everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. The packed embrace. Nakita na ba ang akong anak ni Luminos, Remy? Iya na ba ang nakuha si Corazon gikan ni Adtong Alastor? What about attorney? Kining. Sa pag-anto na ko sa payag nila ni Irang ugwasay. Agwan, mabala ko kayo silang nakigsulti na ako. Kay kagabi ko, no? Ila nakita nga, may dakong sunog dito sa lasang. Dito gipangita ni Lumino si Inday Corazon. Unsa? Kung mao ka na, wa pa makit ni Luminos ang akong anak, Remy. Remy, manuhol kog mga rescuer. Og ingon man, mga taong mupatay ni Adtong Alastor. Aron mahibalik na kanako ang akong anak, si Corazon. Dili ko magatugot nga lakip si Corazon. Mawa ka na ko, Remy. Dili, Remy. Dili. Patay gid nimo ka, attorney? Oh, ipapatay ko siya, Remy. Siya ang nakaingon nga nawad-an og kinabuhi ang akong bana. Si Armando. Og tuwa pa yun niya ang pinangga kong anak, si Corazon. Naya na mga tao nga imong gipatawag, attorney Elsa. Ano na ko ipapangita ka ninyo dito sa dakong lasang. Pangitaon ninyo ang akong anak, si Corazon. Og mao kini ang hulagway sa akong anak. Og ingon man ang nagkidnap kaniya. Gusto kong ipapatay. Di ba supak man sa balaod, attorney nga mopatay diretso? Nahibaw ko rin eh. Apan sa kabangis ni Adtong Alastor, dili kini masayon sa pagdakop. Maunang kun makitaan, patyon judayon. Ipaniguro lang ninyo nga luwas ang akong anak. Sabay dagwayan ng ingalan o galastor, ma'am. Say dagway ana niya, ma'am. Nagkinahalan ko og cartographics. Aron mahulagway katong Alastor ug kadtong iyang kauban. Okay, ma'am. Aron mailhan kun kinsa ang atong mga kaaway. Okay. Pali. Oo. Pali. Oo. Ay. Panting. Ay. Ay, kinoo ko. Okay. Kalayo, abadayin ng dakong lasang matayay. Ay. Wapat na Irang. mabot pa sa pero Bitaw, Irang. kutas Bitaw. sa naman gani. Ay, kay. Woo! Kutas. Eh, Kalugwaon. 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 Ang... Kalugwaon akong apali day. Ay. Anong Mura gising bulugwa niya? kung kalimutas kakutas day. Sa na nagagapali Ay. ni mo may bulugwa ka Ay. na anak ka. Oo, Ay. Kantong nakita na to ba nga, nilabay ang dakong uwak sa atong tungod. Uwak. Lasang mampudto, di ba? Pudto. Lasang mampudto. Hay. O, pero lasang-lasang rato. Dili, gyud dako. Hay nadto ba? Ay, kantabang nangahoy taba. Nangahoy ta. Oo, Tol. Pero nganong sa dakong lasang mata ni Rombo karon day Irang. Tungod kay atong nakita nga dinhi paingon sa dakong lasang ang uwak. Nga atong gituhuan nga may nagdani inday Corazon. Saktong tubag. Oh, Nindot. Tol, hapit ko malimot da. Ay, kutasan day ko. Ay, kabugat yan eh. Aking gidaay. Oh, Ay, sa kutasan man day ko. imong Kutasan man day gidawasay ko. nga imo man ang gipatas og sakaw. Kung ikaw nangandam na Irang sa pagsong sa panggubatan, nagdakag di ka bagakang tinalinsan, o may gitakin ka pa yun nga hait nga sundang. Ay, kutasan day ko. Ay, ko kayo, nangandam gugo, nangandam ko. Kay panigurom din ako sa kay dagang kay tagkontra dito sa lasang ay. Kit anong ito na kong dakong bitin do babe. Kita niya kong dakong bitin. Basta bisan ka to pang uwak nga dako nga buhat mo dagit nako. Oh, may nang do na tayo ikapanalipan. Saktong tubag! Sakto day. Pero taasan mo istorya day.
Mubo na kayo pangutana. Kuta sa baya. Napog ko'y gidaday. Oh. Oy. Kay unsa man lagi na imong gida nga Kutas. mura makagibugatan ng nagbahaan ng sako ha. Ay. Unsa na wasay? Kay unsa man lagi sod anang sako nga imong gida. Apali da irang. O hanggaw kag Abi, hanggaw. Soy! Haray! Unsa man ka day, oy! Malingaw Imo naman ko si kong gisagpa day! Great reaction da. Ah. Nagtarong ko kog pangutana gano niya magbinuang man kanako. Gito ba matigagtarong da irang? Gina tigang apali ang sod ining sako! Loto ang apali! Kaya tingali magutman ta dito sa lasang! Doon natay makaon! Ah. Sabot ka! Aw maoba. Aw tinuod jud itong gisulti ni ma. Sa may gusto mong apali, kini? Kini. Wa ako mamakakday! Kung ikaw gadag, tinali sa magakay og sundang Kay hait! Girl Scout gog ko sa Girl Nagdap kong Scout. apali, day! Day, Masukom ka! ay, Sa may gusto ni mong apali, kini? Pag-ambog ka ng loyat na ni mong apalisay. Awa. Unsa po nang uba ni mong daddy ha? Awa mo, kidlap-kidlap siya. Kidlap-kidlap siya. Tandas adlaw, ha? Kidlap siya. Baya no! Ay, Unsa na imong gida? nagdapog kong espada, day! Oy! Oy hala, Boy Scout po ay kasay. Oh. Tempa. Awa, ako apali. Pangano nang hunong madali si patanon mga pali. Awa, musidlak, kita sa adlaw, musidlak. Ipulan ako. Musidlak, kita sa adlaw. Awa. Ano mo sidlak ko nang apali hanggaw. Sino? Oy, Awa. Tasang ano nang hunong matid paglakaw sa. Ako yun na ni Hunog Lakaw, dairang ay. Kay. Kinema ako! Ni antas babas lasang, maumihunong ko. Na, unahibuong puga. Maana to! Nel Rabi! Wakailabot ini greetings yung ha! Ay, sabi, ayan to. Ala, wa madang listahan, day. Ala. Ayun na lang. Ay, mahal to. Kasunod ayaw kalimti ng listahan ni mo. Nawagtang. Pero kanang kuan ay nalantog hisgote. Ay, kamusta, kay taga? unsa man to sila Kamusta, makatabang. taga-baring? Akin Ay, siya. taga-baring, Olanggo. Kamusta mo niya? Onya. Oy! Kamusta, oy? Bibian Lumbre! Kamusta na? Kidanga. Kaya ba nagipanawag ni mo say? Makatabang ba na nato? Kamhanang kalabira. Salamin. Ipakita ka na ko karon ang nimutangan ni Prinsesa Histia. Oh, Haring Alastor, ano man na? buset! Wata nakita ang panagway ni Prinsesa Histia. Igurang nihayag ang sa amin nga, gimug na sa imong kwintas nga kalabira. Ano man ka? Anong dili ko na makita si Prinsesa Histia? Basin na sayop ka sa pagsampit sa ngan. Husto. Gamahanang kalabira. Salamin. Ipakita karon ang nimutangan ni Corazon. Oh, Wa gihapon Haring Alastor. Anong kana? Husto. Inguni ini akong buhaton na. Gamahanang kalabira. Salamin. Ipakita ni Corazon ang akong panagway. Ug makadungog sila sa akong ipaabot nga mga mensahe. Unsa? Patay na ang akong amahan? Si Daddy Armando? Si Daddy Armando? Corazon. Nainumdum ka ba sa adlaw? Sa dihan, gisunod ni Alastor ang akong hitsura. Gituok niya niyong amahan. O giyang kilapay. Gidagin nila sa ospital. Apon, pag-abot nila dito sa ospital, patay na niyong amahan. Mao ka gisulti ni mami mo Ilsa di rin ako. Sa diyang nagkita kami. Ni ato tungura, nagtuog yung inuminahan nga ako ang nagpatay ni Daddy Armando ni mo. Dili. Kung nagdakit ni mo,
pulis dito sa payag nila ni Nanay Irang ug Tatay Wasay. Wa siya masayod. Nga nangita sab ko nimo ug ni Alastor. Aron pawiun ka. Dili tinuod. Daddy. Daddy Armando. No. Patay na di ay si Daddy Armando. Oh, mihayag ang tubig ug may mitungas. Si Alastor ka na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.